Gawas sa mga programa batok sa COVID-19, gitunan karon sa Talisay City Hall ang pagdeklarar nga drug cleared na ang duha sa 22 ka mga barangay sa maong dakbayan karong buwana. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem. Bab gipanikamutan karon nga makumpleto ang gikinahanglang mga dokumento aron hingpit nga madeklarar nga barangay drug cleared ang Barangay Tapul ug Barangay Campo Cuatro sa dakbayan sa Talisay. Usa kini sa gituki sa tigom sa mga kapitan, Department of Interior and Local Government, Talisay City Police Office, ug sa aftercare and outpatient program sa City Health Office ug lakip na sa City Social Welfare and Services. Usa sa awhag niini nga hingusgan pa ang mga programa sa barangay alang sa kampanya batok sa mga tawo nga nalambigit sa legal nga drugas. Nakigtagbo na usab si Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa mga representante sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Central Visayas kagahapon. Usa ang PDEA-7 sa mga ahensya nga musuta kung naundang na ba ang kalihukan sa illegal nga drugas sa usa ka barangay. Usa sa tinguhan nining pagpadeklarar og barangay drug clear sa dakbayan sa Talisay kini aron mas mapahingusgan pa ang programa nga mas mapaus-us pa ang demand sa illegal nga drugas. Is part of our Oplan Limpyo Talisay, which has 4 strategies, one of which is the strengthening of the barangay drug clearing cooperation with the barangay captains. We are very optimistic that we could have some barangays to be declared as cleared by the end of the year. Gi-resume lang na ito ang atong mga treatment sa mga drug dependent sa mga barangay per mandate sa atong national government and para sa Talisay. Mao ni karon nibalik na ta kay naundang man ni katong pandemic. Kapina sa 500 ka mga drug personalities ang nasikop sa Talisay City Police sukad sa Enero ug sa mga adlaw nga ubos ang dakbayan sa community quarantine hangtod karon. Mubalor usab sa 50 milyones pesos ang balor sa nasakmit nga mga illegal nga drugas. Padayong gimonitor sa DILG ang mga programa sa Barangay Anti-Drug Abuse Council sa 22 ka mga barangay sa dakbayan sa Talisay sa ilang kampanya batok sa illegal nga drugas. Kung dili sa functional, wa gid pud di mo follow man gina nga dili pud sila mahimong drug cleared kay ang badak man gina ang dako kayo nga trabaho. So sa part sa DILG amo ang strengthening. Bob, gitugan usab sa Pangulo sa Aftercare and Outpatient Program sa Dakbayan, Dr. Ray Cesar Bautista, nga 98% sa dulan 400 ka mga nagpa-enroll sa rehab program sa Dakbayan ang compliant. Alang lang yun na sa hingpit na nila nga pagkaayo. Bob? Daghang salamat, Fee Marie Dumabok sa imong live report.